Sige, unsa na ang kuan picture? Dog. Sige, pangita ang word nga dog. Unsay gauna nga letter? D. Asa to dali naman? Dada. Unsa na nga letter? D. Unsay sound sa D? Das. Unsay dason ana? A. Ya, dog na. D ug A mahimong. Ya, daman ya, dag na na. Sige, unsa may iparis nimo sa D para mahimong dog? Do. Oh, sige, parisi. O. O ma. Basahon day nimo eh. Do. Sige, basaha dayon ug human og madog ba? Tanaw siya. Usa may gilantaw diha good. Yung dadi di dudo. Say faster. Tara. Wait na. Sige, basaha ko no. Dog. Unsa day tingog ani? O. Dayon. G. Sige, basaha. Dog. Next picture. Unsa na? Bag. Oh, bag. Espejo ka na Sige, pangita ang word nga bag. Money. Money Sakto. sila. Oh, unsay tingog sa B? Ay, tara sa bato ko. A. Dayon. Bag. Say tingog aning litra ha. Bu. B. Bu. B. Bu. B. Bu. Ana er day B. B. Bu. Dayon. A. G. Mm. Bag. Very good. Next. Bag. Next picture. Unsa na? Fan. Fan. Pangitaang fan nga word. Dayon. Next. Unsay dason? N. Sakto na ang A. Asa? Sige, unsay tingog sa F? Dayon. A. Fan. Very good. Next. Unsa na? Boy. Man na be man. Kina? Unsay tingog anang gauna? Dayon. Ah. Dayon. Man. Very good. Next. Unsa na? Chicken. Hen na hen. Sige na. Hen. Then. Hen. Unsa na nga letter? Gauna. Sige. And dire. Dili pa. He man, hen. A. Han na. He. Oh, unsa man ang dason sa? Oh, sige. Basaha ko no. Unsay tingog anang gauna? Dayon. Eh. Dayon tay Oh. N. Unsa day tingog ani? Unsay tingog? Kanira. Eh. Dili he kay ang na naman ni oh. Eh. Dayon. Isumpay nimo. Sige. Next. Bed. Bed. Be. Bedroom. Bed. Bed na bed. Bed. B. D. Ade. Bed. Dili sakto na bed. Be man be. Unsay ta tunga.
Sakto na dili ang E. Ha? Unsa day dapat ito nga? Bed mangguro. Sige. Oh. Ipon. Be, basaha ko no. Sakto ba na? Unsa man na? Naa diha? O, di niya. Ang naa diha. Unsa man na pagbasa? Basaha ko no na. Kani ba? Basaha ni o. B-E-N. Ben. Na, Ben. Ya, ingon ka, bed. Sige, unsay tingog anang gauna nga letter? Dayon. Dayon. Bed. Basaha. Bed. Next. Ten. 10. Unsa na nga kuan number? Ten. Say gauna. Letter. Gaya ko. Dayon. Daghan kag agi. Okay ni. Dayon ang last. Sakto na dili. N. Okay, unsay tingog sa nag-una? Dayon dason. E. Dayon dason. Basaha. Bye. Bye kuno. Bye. Bye guys. Bye-bye. Guys, Thank you for watching. And please subscribe Please subscribe. and like this video. Like this video. diri pud lantaw. Unsa man imong nina oy.